Sugdan ako akong mga yango-ngo kaniadtong dili pa kita. Among balay luyo sa buga unya ikaw minsuroy ra. Nakita ko nimong namugas unya kamo nangupras. Wala ang akong mga ginikanan kaniadto pero imong amahan ug inahan na adto. Akong hunahuna kaniadto nga makadayo sa laing baryo aron makapanarbaho, makatabang sa pamilya kuno. Pero unsa bang panahon na nga kining tanan na wagtang pagkakita nako nimo? Kayang imong panagway hamis pa sa anak sa Amerikano. Milabay ang pipila ka minuto, oras, adlaw, bulan, wana ko damhang na in love ko nimo. Laktod nga pagkaistorya, kitang duha nagkasinabot na. Kaniadtong mga panahon na nagkuyog-kuyog na ka sa akua. Kung asa ko padulong muuban ka, kung asa ko molingkod mutapad ka, kung asa ko muadto mukuyog ka. Milabay ang pipila ka bulan nakagama tagbatang buutan. Nagisa ko sa mga istorya sa mga tawo. Kayong akong mga ginikanan kaniadto wala pa kahibalo. Nasilo, nahugno ang akong mga ginikanan pagkahibalo nilang ako mabdos na. Gipalarga ako nila sa laing baryo aron lang unta ilikay nimo. Pero wa lang gihapon ko nagpatunto akong gisupak ang ilang mga plano. Dili mo sugot sila nga magminyo ta kay lagi bata pa. Pero useless ra ang tanan kayong akong desisyon gudoy na tuman. Maunang nagkasinabot ang atong mga ginikanan. Kita gipaminyo na lang. Malipayon atong pamilya kaniadto sa kitapay nag-uban. Milabay ang pipila ka tuig na kahuna-huna kong manimpalad sa laing baryo aron matupad ang atong mga plano. Misugod ka sa akong desisyon mo nang nakalarga ko dayon. Milabay ang pipila ka bulan maayo pa atong komunikasyon. Pero ambot pay unsay nahitabo ikaw na usab man kanako. Nanghugas ko sa nadungga na akong istorya kay lagi banata ka. Naglibog kog asa ko nagkulang. Gibobo gihuwad nako tanang paghigugma aron makontinto lang unta ka. Kaniadto mais humay yuta ang atong giukay-ukay pero karon laing inday na ang imong kalipay. Murag hiwa-hiwa ang akong kasing-kasing pagkahibalo nako nga naa na kay lain. Nakahinomdom na lang noon ko sa imong giningon kaniadto nga magpakamatay maghikog ka kung dili ako ang imong maasawa. Gilamasan man unta tika kaniadto ug nganong sa laing bayi pagyud ka minadto. Musimhot ug mukay-ukay man unta ko nimo kaniadto ug nganong wa pagyud ka na kontinto. Giandaman naman unta tika tanan ug nganong sa laing tawo ka minuban. Dili na ko mahatag ang panginahanglan nimong pisikal pero financial gihatag nako nimo tanan. 24/7 kong nagtrabaho para lang matupad atong mga plano pero nganong sa laing tawo ka nagpatunto. Kakapoy, kabudlay, kalaay, kamingaw akong giantos. Bisan gani og hilantan, gitakigan, gisakitan og tiyan, gipamaulan pero kanang tanan akong gikalimtan kay kamo ang naa sa ako ang dughan. Maghinam-hinam nako inig katapusan sa bulan aron makapadala ninyo aron makapundar sa ato ang mga plano. Sakit pamalandungon nga ang lalaking akong gihilakan kaniadto karon lahi na hintungtong. Gisakripisyo nako akong kaugalingon aron naunda tay maayong kaugmaon ug magulang na tapuhon. Pero unsa bang lagayang nangabit ka man hinuon. Sakit paminawon nga ang ako ang kanhi karon mahimo na nakong kagahapon. Kanhi nga dili na balikan kay ikaw nakasala naman sa makadaghan. Unang higayon nga nakasala ka gipasaylo ta ka kay di ko gustong maguba ang atong pamilya. Okay na ta atong mga panahon na pero unsa bang pagkaunsa gisundan manimog ikaduha. Mao nang giputol na lang nako akong komunikasyon nimo aron malinawon na ka. Ang atong mga plano kaniadto murag drawing na lang karon nga dali ra kaayo papason. Sakit hunahunaon nga dili na ikaw akong makauban hantod sa kamatayon. Pero nakaingon ko sa akong kaugalingon nga dili angay maguol kung ikaw gilisan na sa duol. Dili na lang nako tas-on aron hingpit na kong malimot sa atong mga kagahapon. Salamat na lang sa mga tuig kaniadtong kitapay gaoban. Salamat sa pagpangga sa pag-atiman kaniadtong sakit akong mga kalawasan. Ilabi na sa tanan, salamat sa binhi nga imo ang gipabilin ni ining maanindot nato nga kalibutan.
Sa kami niyoon kung naay kalipay mag-uban usab ang kasakit. Karang adlaw malipayon ka pero dili nimo mahibaw-an na ugmang adlaw maguol na pud ka. Kaguol nga wa nimo panganduya kay kanang mga panahona dili nimo mamatikdan nga naanay kamulog pangataga nga mga luha sa imo ang duha ka mga mata. Sa kami niyoon normal ra kayo sa magtiayon nga maglalis. Labi nag-imong pares dili nimo katribo. Lisod pa sabton og lisod sabton ang inyong tagsa-tagsa nga kinaiya. Kay lahi ang mga prinsipyo nila sa una ug lain pod ang akong kinaiya. Sa kami niyoon dili tanang higayon magkisinabot mo sa inyong tagsa-tagsa ka desisyon. Kinahanglan pa ninyo ang diskasyon usa makadesisyon. Kay sa gikaingon pa nila kung ikaw gikasal na ang duha ka tawo mahimong usa. Buot pasabot kung unsay imong mga plano, kinahanglan pag-approval sa matag-usa. Sa kami niyoon, kinahanglan dawat ninyo ang matag-usa. Kung unsa ang inyong pagkatawo o kinaiya, kay dinha manggod magsugod ang panaglalis. Lalis nga wa nimo panganduya, kay klaro na kayo makapasakit na pud kag istorya. Istorya nga dali ra kayo mugnaon, istorya nga dali ra kayo buhaton, istorya nga dali ra kayo litukon. Pero sakit di ay paminawon. Sa gikaingon pa nila, mas maayo pa'y masamad kag sundang. Kay abtan og simana maulian raman. Pero ang istorya maskin pag maabtan og usa ka tuig magpabilin gihapon ang kasakit. Duha ka dunggan raman unta ang nakadungog. Pero nganong abot sa dughan ang kasakit nga imong gibati. Sa kami niyoon dili tanang panahon kamo malipayon. Samot nag ang imong mga pangasawa isog pas buaya. Sa kami niyoon daghan kayog mga pagsulay ang inyong matagamtaman. Mga pagsulay nga kinahanglan ninyong malampasan kay og dili bulag man gyud oy padulngan. Bulag nga sayon ra kaayo litukon pero sakit kaayo buhaton. Bulag nga maoy dali maingon samot nag ikaw wala sa imo ang kaugalingon. Bulag nga 5 ra ka litra pero lapas pa sa 5 ka pamilya ang masakitan, masayangan ug mausikan sa inyong kaminyoon. Kaminyoon nga imong barugan kay imo man kanang tinuyuan. Ni imong mga ginikanan kaniadto miningon nga huna-hunaa sa makadaghan before kamo adto. Kay ang kaminyoon lami ra sa pormero. Pero wa gihapon ka nagpatunto, imo gihapong gitupad ang imo ang mga plano. Planong makabinhi og murag artista, bisan wala pa ka kahibalo nga basin di ay baog ang imo ang mapangasawa didto. Ang kaminyoon kinahanglan hinuktukan, huna-hunaon sa makadaghan kung angay bakahang pagasudlan, pamalandungan, ampuan og saligan kay gamayng sipyat bulag man gyud ang duha ka binuhat. Ang kaminyoon dili angay dali-dalion, kinahanglan lang switohon usa mo desisyon. Kaysa kaminyoon tanang tentasyon mag-uban ra bagyod tawon. Ang kaminyoon sayon kaayo sudlan pero lisod kaayo gawsan. Wala man unta kagi kandaduhan pero nganong lisod kaayo takasan. Wala man unta kay kaso pero nganong mura kag piniriso. Pinirisong walay sistensya kay naa naman kay ebidensya. Ebidensya nga angay nimong ampingan, angay nimong atimanon, higugmaon hantod sa imong kamatayon. Kay kaning ebidensya hapuhon kaugmaon kuman. Sa gikaingon pa nila ang kaminyoon sa una ra malipayon. Pero dili man hinoon tanan pero kasagaraan gyud hinoon. Sa kaminyoon dili tanang panahon kamo malipayon. Magkasinabot o magkauyon. Samot nag-imuang bana, sensitive kaayo sa imua. Sa kaminyoon hasol gyud kaayo og palahubog imong mapangasawa. Dili hinoon mangulata pero mura pod kag malipong sa lisngaw sa iyang gininhawa. Gininhawa nga mahadlo kag maputol, kay unyag matigok hinoon. Sa kaminyoon ug imong asawa, mahubog, tanang istorya nila sakto. Kung imong tubagon, hinoong mangisog ug magyaw-yaw dayon. Kung imong badlungon, ikaw pahinoon oy himuong dautan. Unya, pangutan-on dayon ka kung asa ko nimo nagkulang. Wala man ka nagkulang pinansyal, tanan gusto nako, tanan gusto sa imong anak, imong gihatag. Pero ang adlaw, oras nga para unta sa imong pamilya, nigibaylon man hinuon nimo sa imo ang barkada.
Barkadang dili mao'y imong gipakaslan, barkadang dili mao'y imong gipaanakan, barkadang dili mao'y imong gitipunan, barkadang dili mao'y imuang giminyuan, ug labaw sa tanan barkadang dili mao'y unang mataranta og kakuyapon na ka. Okay raman kayo og magbarkada ka, mag-inom ka, pero ihatag usadaan ang oras nga gipangayo sa imong asawa para sa inyong pamilya. Pamilyang dili mo biya nimo kung ikaw wala na mo. Sa kaminyoon lisod jud kayo kung kamo nangipon. Buutan ra hinuon ang imuang mga ginikanan, pero di gyud malikayan nga masilo kag storya. Storya nga mao'y makaguba og relasyon. Relasyon nga angay ampingan kay sila man ang giisip nimong ikaduhang ginikanan. Ginikanan nga mao'y unang maduolan kung ang inyong kaminyoon ngit-ngit na sa alkitran. Ang kaminyoon kung wala ang inyong asawa gubot pa sa lukot ang inyong kusina. Kusina nga angay limpyuhan kay mao man kini ang inyong lutuanan para masudlan ang inyong tiyan. Sa kaminyoon daghan kay kag madungog nga istorya. Istorya nga nagkalain-lain ra. Istorya sa side sa imong bana ug sa imong asawa. Pero kanang mga istorya ha ayaw pagpadala kay dili man sila ang imong makasama. Dili ko perpekto nga pagkaanak, pagkabayi o pagkaasawa, pero na ako'y tambag sa magtiayon karong mga panahon na. Kung kamo maglalis, mag-away, hala pag-uli dayon. Kay wala man mo suguwa sa inyo ang mga ginikanan nga paminyoon dayon. Kung kamo na ay kalagot sa matag usa, hala pag-istoryahanay mo sa hinay. Dili ipagig singka-singka, syagit-syagit kay ang inyong ugangan kusog kaayog wifi ang dunggan. Dunggan nga sa ulo ramin tapot, pero abtan og usa ka oras imong pangalan sa laing baryo na hinlagpot. So dili rin ako tapusan akong sensibility karon adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw sa ako ang mga video and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye bye.